Morning mga kahigalan, ako'y nakita Andre ba. Na ninggawas yun si Uncle Pedro. Dara ay. Dara mga kahigalo. Nahimo. Hello guys! Hello kahiga. Paano tayo? Hello guys, nandito po tayo ngayon, no? Kumakain po ako, nagka-onday ko na yung kwan, sudaan ni Naruto. Sudaan sa mga kingkoy. Egg with kwan, miswa. And then, mao din rin yung itlog no nga, sa gulo sa misma, no? Nalami kayo nino kay, kanay manggod na kay, Itlog, butang korisma. mga isod ano, nga lami kayo nga, di ka kalimot sa iyong kwan, makalimot ka sa nagluto. Ang pala. Oo, kasabot. Uncle Pedro, ano naman kay kun sa mong ulo? Unsa man na? Ano? Dili sa mong ulo ba? Unsa tawagan na? Oh. Ako rin si Naruto day. Napagigikagikan po ko kwan, pangaway. Kuno ha? Ano ha? Ano, gipakaon ko ni mama og miswa kay para makusgan na ko dog maayo daw. Kaya na pa daw may laban. Gwapo may kagraiban lagi. O kanay, gikan man ni ka kuan eh. Chichibukay. Ka kuan, kalupi. Giatangin ko kay kuan naman nag-isolate mo daw ko daw. Gipismasan lagi na imong agtang. Hindi man, Christmas kuan man eh. Pinitas. Di mailan man eh kung unsa mong grupo. Unsay grupo nimo? Hashtag. Hashtag kung day mong grupo day, may gusto na roto imong grupo. Na kaundag miswa sa gulag itlog. Di, mislog. Kinsa din nagluto ana? Si mama ang tagapagligtas ng kagutuman. Unsa mo na imong dala sa data? Kaya, espada rin ni kuan ni Iron Man. Espada ni Iron na base, wala si Iron Man. Ay, espada pero kuan na sa sa The Lord of the Rings ni. Mga kuan. Star Wars man na siya. Star Wars ni day. Ni pag anaon ni mo ni mo kilat-kilat ni kusog pud na ako gamiton gyud sa kilat mo. Pisito rin ni mo para mo kilat o kusog pero di na ako ni pisito kasi makilatan mi. Gisa pa yung mga kalaban dito sa kuan, sa Naruto. Sila kuan, sila Piccolo, sila Vegeta. Wala si Uncle Buyax. Wala si Uncle Kuan Boards. Wala si Uncle Boards dito. Nga. Niya kisama yung daog. Si Kuan, si Cuadro Alas. Mura may kagtibalita lagi. Newscaster. Sa mga wider ba. Nanalagi mo forma. Ay, bito, newscaster, bito ko na, tunod lang. Di bito ko, Naruto, bito. Nagabalita, magugugod na, magugugod mga kuan, mga kapit sa gawas. Naday kuan karon, naday ka ng bagyo. Ngay, bagyo karon na kuan na, sinatin na to, mailan mo guna kung bagyo, kadang ko igawam na, maguritan ako. Bagyo. Da. Dag-om na to. Dag-om ang bagyo. Mailan mo guna kung bagyo no, kaya naman ko na ikuano ka na, mailan mo guna ko na, sa kung pamanit mo, maramdaman akong hangin ba, naday bagyo ron di ay, may ngana ba. Nakoy kuan, nakoy kuan, power ba. Nga kay nakasuot magkuan eh, pero di ko makasuot ani, di na ko mailan. Nga na ako kuan na gahom. Anya lami ang kuan kanang iyang kuan sa tawagan na miswa. Lami kay sudan ni Naruto no, nangapit na maurot ang sabaw kay ang sabaw musuyop magud ang pansit. Pansit mo dahil na. Mga sudan sa mga kingkoy. Binili ko ha para gagutom ko. Ay, abin ako wala ko katungaan. Kapay may video. Abin ako kakuwara na eh. Ha? Hindi na. Kumang na to guys na unta na busog mo sa akong miswa nga sudan og rice. Lami kayo. Lami kayo. Mura kang nikaon og spaghetti.